Maayong gabi. Welcome to Celia's Partners-in-Law. Ako si Atty. Pam Condat. Karong gabi una, kita ubanan sa ato ang bago nga host nga atong gitrain and someday siya ang mo take over sa ato ang show. Si Atty. Mac. Mac, introduce yourself. Again, ako si Atty. Alaine Ligan Osabel, and we are privileged to have our guest today. She is a graduate of the University of San Carlos. She was a provincial director of the DTI Bohol, and recently she is the regional director of the Department of Trade and Industry. We have RD Asteria C. Caberte. Good evening. May gabi, Atty. Pam. May gabi, Atty. Mac. Ug sa tanang naminaw nato karong gabi una. Privilege ko nga giimbitar as their guest because we in government nangilahanglan pud mi og pamaagi nga maka-communicate sa mga responsibilidad namo sa among opisina. So this is a very welcome opportunity. Happy sa kayo mi RD nga you gave us time. We understand busy jud kayo ang schedule ni RD. Di lang medyo busy jud kay tanan pero nangita gid siya og paagi nga ma-insert kita sa iyang schedule. Thank you kayo RD. You're welcome. And we before the show we talk about mga pedigree, and then RD mentioned that she was you still live in Bohol, RD, no? You still consider yourself a Boholana? Every weekend. Kada weekend, mauli yun ko sa Bohol. Okay, Dito ang good. akong balay. Okay. Ang family. Kay ang ato ang audience sa Bohol. So ang mga Boholana, so ma-proud kita no nga ang ato ang regional director sa Department of Trade and Industry kay taga Bohol, di ba? Mao jud, sakto jud na Atty. Pam. Kay kuan man ko Charlie daghan kay audience dito. Okay, that's good. That's They good. listen to CCTN Maayo. channel 47. Alright, so magsugod na kita sa itong mga pangutana bahin sa Department of Trade and Industry. So sa kasayuran sa tanan na ang DTI kay kinahanglan siya kung magsugod ka og negosyo, mo-operate ka og negosyo. So kanang naay lain-laing mga requirement na ay business permit, na ay sa SEC, naapod ta sa DTI. So karong adlaw ato ang i-discuss ang sa DTI. So RD, unsa man ang function sa Department of Trade and Industry? Ang Department of Trade and Industry, usa ka ahensya nga gitahasan nga maoy mo rehistro sa mga single proprietorship nga type of negosyo. So ang partnership adto naman na sa SEC ug ang mga corporation sa SEC man na. Kung single proprietorship ang nature of business, dire gyud na sa Department of Trade and Industry mo rehistro sa business name. Usap gawas ana mo rehistro sad sila og BMBA to avail of some incentives. Ang kinahanglan gyud nga ang usa ka negosyo magbaton gyud siya og usa ka business name kay mao na iyang identity. That is the legal identity of the business. So if you are using a name aside from your true name, it is registrable. It has to be registered sa Department of Trade and Industry. Okay, so mo na siya ang purpose RD nganong kinahanglan iparehistro ang Iparehistro business name. gyud. Because later on promote ka, later on dunay nakasala nga negosyo unya pareha mo og business name kay ang usa wala wala mo comply sa registration. Problema ta kung kinsa ang mutubag sa maong respondent sa maong complaint. So kinahanglan properly registered ang atong mga negosyo. So ang akong pagsabutan ni RD is that kailangan sila accountability. Yes. Mao nang dinghalan sila irehistro labaw na sa kasayuran sa tong audience, labaw na kay lahi ang imong gidala nga pangalan sa imong yung real name o imong business name. So unsaon man pag-trace, so dinghalan nato siya i-record or i-register nato sa DTI para maprotektahan ang
not only the consumers but also the business owner kay basin og naa di kay kaparehong pangalan niya mo Yeah. nakasala. You know, So it's for the protection of everybody. So nindot na siya no maayon ayo atong pagkasugod nga inana jud ang purpose sa atong DTI. So aside ato RD nga katong imong gipang mention gani unsa pa may laing purpose nga nung kinahanglan i-rehistro ang atong business name? Kana for traceability, again, identity na, oh. But then, ang usa ka negosyante, dili lang necessary nga mo, gawas nga mo register gid siya og business name. Kinahanglan nga, aron maka-avail siya og unsa mga ubang incentives sa gobyerno, mo rehistro siya as barangay micro business enterprise. Kining duha, mauni ang irehistro diha sa buhatan sa Department of Trade and Industry. Barangay micro business enterprise. Aron makakuha ni sila og mga incentive sa gobyerno sama sa exemption sa buhisan. Karon, kining maong mga serbisyo, doon na may improvement nga gihimo sa Department of Trade and Industry nga before, moadto gyud sila sa provincial office sa DTI. Karon, doon na namin set up nga mga negosyo centers sa kalain-laing mga lugar. Although we haven't covered all towns yet, but we will cover, very soon we will have our 1,000th negosyo center in the country. Pero diri sa atong region, we are less than 100 but continuous gyud na siya. Every year doon na tayo i-launch. Dito mo adto ang ato mga gagmayng mga negosyante or mga negosyante. Unya, Diri yes. sa Cebu ug sa Bohol RD asa man ang katong naay mga negosyo? doon na ta sa atong provincial office, doon na ta sa University of the Philippines, doon na ta sa Dalaget, we have in Bugong, we have in Walboal. Very soon we will have in Naga, Pinamungahan, Danao City. So practically all cities. Practically all cities and other growth areas. Para duol. So atong gi-spread out in the province aron nga makaduol lang sila og maatuan. So instead nga ang taga Bantayan Island, for example, we have one there. Instead nga mo ari diri sa Cebu City mo rehistro, this time dili na sila mo rehistro dito na sa negosyo center. In 15 minutes, that is our measure. Wow. In 15 minutes mo gawas siya nga dunay gibit-bit nga registration sa iyang business name. Wow. Daghan jud malipay nga mga kuan. Mao ginay among negosyante. dako kaayo nga improvement sa among serbisyo kay kita karon manduan gyud ta to improve our business, especially for the business sector. So usana in 15 minutes you go with a registration of your business name. Provided nga kompleto ka sa requirements. Provided that gives us that brings us to the requirements of the registration. Unsa man ang atong mga Simple ra kaayo. Of course, we have an application form nga fill upan, isubmit na dito sa office, one valid ID, and the registration fee of kung barangay, like example, ang imong tindahan, ang scope na ara sa barangay, you only pay 230 pesos. That's good for affordable 5. That's good for 5 years. And then, kung ang scope sa imong business name, like nagnegosyo ka na aka sa sentro sa lungsod, unya ang imong coverage murag ang intero lungsod, then you pay a municipal coverage or a city coverage of 530. Now, ang ubang mga negosyo, regional ang scope, then they pay 1,030. So kung mas dako og scope, mas dako Yeah, pud ang national bayaran. is 2,030 and that is good for 5 years. So ang just to recap lang RD ba for Yeah. the sake of our viewers. So ibutang na to maghimo ta og negosyo pagka man national ang level. So pwede ko magbutang og branch sa Manila, magbutang og branch sa Mindanao. Okay. Usara ka registration. And that will cover all. All.
Oo. So, mas maayos siya. So, katong mga nagplano magnegosyo, gusto ninyo dakuon na daan ang inyong negosyo, gamay naman sa og diferensya ang inyong bitaw. registration. So, might as well go na lang sa regional or even sa national siguro nga coverage. So, nindot jud kaayo ni siya nga news, Attorney Mac, no? Nga, Lagi. Daghang mga lipay. daghang malipay kay daghan ba yung gusto magnegosyo, pero wa sila kay baba. Sometimes intimidating man gud ang pagkadungog lang nila, DTI asa mo ko adto nya mahaglog Layo sila. kaayo. Layo kaayo pag plate lang ladaan nya. Naman na sila yung mga family, na yung mga anak kasama nila ibilin. So kani sa mga inahan na dili kalayo kayo sa inyong balay, na atay negosyo center sa matag lungsod. Ya karon na anata 100 ka buok sa ato ang region. Oo, I am sure ang mga syudad. Yun. Ang mga Oo. syudad. Huwag ka ng, like, for example, sa Siquijor, wala may syudad diha. Namili mi sa mga medyo dagko nga mga, Mga munisipyo. for example, naman tayo mga listeners sa Siquijor, no? We have negosyo center. We have a negosyo center in Siquijor. That is at the provincial office of DTI. We have one in La Rena. And we have one in Enrique Villanueva and in San Juan, Siquijor. Okay. Okay. That's Sa good. Bohol, we have in Tagbilaran City, we have in Carmen, in Ubay, in Talibon, Tobigon, in Hagna, the bigger towns. And inside we have one in Sevilla, Bohol, in Carmen, almost we will have soon in Dimiao, Gindulman, Anda, and many more. Wow, that's So, good. daghan-daghan na jud. Mas Daghan na mudaghan jud. pa So, Sabay ang jud. atong na. mga viewers sa Bohol, sa Siquijor, daghan mong maduol nga mga negosyo center. So, pasalamat ta sa atong government no nga wala ta biyahe ba. Lagi Nga mo. makatukod jud og negosyo kung ganahan jud, di ba? Nya Mao sa jud. tinuod lang ay di ba nagkuha ming DTI sa among law office. And then pagka-receive na bago pa bing abogado ato pagka-receive na mo site, hindot kayang Lipay feeling. kayo. Lipay kayo nya mura ka na ba? How many days? You're motivated How many on days? that day. Oh, yeah. para day. so- It's our quality standard. We set quality standards for our business. And it's 15 minutes. Wow. It is 15 minutes. And our count is upon submission of the complete set of requirements. Wow. Nindot 15 minutes. paspas kaayo. Not beyond that. Not beyond that. Mao na ang standard. Yeah. Okay, so taas yun ang standard nga give set sa DTI, no? 15 minutes. Dali ra 15 kaayo. minutes nindot kay isa. So RD mo tanong ako ba kay nag-mention man ta og business name. So kung kung ang business name kay naa siya similar sa laing negosyo, unsa man atong buhaton ana? Mo prevail gyud ang unang nakarehistro. Mo So, prevail natay gyud. rules and RD. Yes, it's really covered with the law. This is a law. And then kung dili man ka marehistro because it's on by the way you can also do online. Oo, pwede online. But this is inig-upload sa imong pangalan, business name nga gi-applyan, doon na existing, di gina nimo maparehistro. Denied yun siya. Ma-denied yun siya. Oo. So maayo siguro Attorney Mac magdala og daghang names Daghang pangalan. daan. Yeah, in Ano fact, naman we require your applied name and then two alternate names. Doon na ginay among paandam anong dili bitaw malangan. Unya because daghan sa kaayong instances nga ma-deny. Ma-deny wala pa nimo ma-apply Ma-deny na siya. sa desk pa lang sa among processor, i-deny na siya. Okay. So may pag mag-andam og mga 5 ka pangan or even more. Bitaw Kay basin- para sure nga. Okay, doon na may mga Ma-approve din unregistrable. It's a long annex ha in the mga Masay for mga- example against sa morality of mga kuan mga names na dili kaayo maayong paminawon ba. Dili siya wholesome nga paminawon dili generally acceptable dili bugal-bugal nga mga dili names. gina siya pwede. Sakto. Bitaw kadi po dindot paminawon nga ingon ana ang mga names no.
So, wow, nindot kaayo ang ato ang conversation karon. Nagsugod na Daghang kag nakatunan, attorney Daghang po. kong nakatunan. Nasugod na realize nga na ako yung mga naagian nga mga tindahan nga dili registrable dito so wato sila mag-register. So, Wala, I'm sure. Wala na. so ato lang sang ikuano mo break sa ta kay kanang para sa ato ang mga commercial ato mga sponsors and then please stay tuned. Welcome back to Celia's Partners-in-Law. So, ang ato ding last nga topic about sa mga unregisterable nga business names. So, karon magpadayon ta sa atong mga pangutana sa atong guest karon nga si RD. RD? Okay. So, interesting, no? What are unregisterable? Bisag siguro na example lang RT kana mo gamit og mga panghan sa mga santos. Allowed ba na mga depende po sa negosyo siguro no? Depende Saint depende sa Joseph, ano, but dili do na descriptive kana dili sa example no what is like contrary to propriety ba kana mga some prefixes for massage clinics o mga spa o careful gyud ta ana right there i-edit gyud na mo no that's not registrable or kanang barato something nga mo descriptive dili na siya pwede nga kanang mo gamit og adjective. cheap sari-sari store no that's not okay. Or something not leading to the nature of business. Kinahanglan mo lead good siya. So it has to be like, if it is a hardware, then it has to be, the hardware word should be there. It has to be informative to the public. Kung unsay imong nature of business. Mamo na yung purpose sa yun. So, it has to lead to that information. So, pero pwede ra ba ang adjective RD like maayo nga hardware mangingon. No, that's all. Mao na gi-describe nga descriptive. So bawal na. Yeah. Articles kanang i-describe na. Dili na siya Dili pwede. pwede. Okay. Ako nabantay ang most common RD no kay mga apelyido ang gamiton. Because here's a catch also like what's your full name, Attorney Condat. Condat. Pamela. Pamela Condat. You don't have to register. Okay. So it's a use of a name aside from your true name. But if you put prefixes there or annexes like Pamela Condat sari-sari store, you have to register that. Okay. Sige. So dingalan ang full name kung last name lang i-register gyapon. Yes. Kaya daghan man ng kuan nga family name. So balik ta to RD kay very religious man kayo ang mga Filipinos. So kana mga Saint Joseph, Mother Mary, or allowed ra ba na mo gamit? Maka-notice man ta nga do na wala man na ang kuan gibawal gyud nga words like Republic example mga Maharlika or Pilipinas or kanang kuan bitaw it's not really for you alone to use. Kanang pwede magamit sa tanan, bawal siya. Sakto. May nanda ka so na ang atong mga viewers daw dili dili magpataka og gamit sa mga business names so mag-andam kita daan og reserve names before ta mo adto sa DTI nga duol ra man sad kay naraman diha sa atong mga lungsod. It used to be very difficult pag nagamit na nga name so dili ma-approve. So mao na nga karon nga ato na gihimo nga kung sa scope baligi zone like within the barangay at least limited mo ikaw ra gyud o within the town, within the region. Easier now before national. You cannot like Coco store or Coco Grove. It's a nice name, nice sounding. Nakan kay mo gamit. So mo na dunay conflict dili ma-register. This time gi-zone na to. That's good to hear. RD, pwede ba ang foreigners magpa-register sa DTI? Kinahanglan nga ma-follow ta una sa Foreign Investments Act. Yeah.
doon naman sila limitation. They can, but they, limited ang ilang share. Okay. That's good to hear, no? So, ikaw, Atty. Then Makilap. katong regarding sa kuan RD sa di ba katong sa namatay unregisterable name, then if mo apply ka online, so iba mo kuan pili kag name, so mas dali nimo may bawaan if registerable Oo, yung oo, name. oo. So mas paspas siya. Mas, in fact, kung I know of one, nagpatabang manggalito. It was a coffee shop existing sa Cebu. Ang coffee shop. So, matrace man nato asa. Unya, ang coffee shop sa Cebu, although registered pa, wala na mag-operate. Okay. Okay, wala pa maabot siguro ag 5 years na nag-close na. Close na, oo. So existing pa ang business name pero wala na mag-operate. Gi-approach. Gi-trace nila asa, gi-istorya nila, can we use your business name? Gugutangan lang nila, gi-stylized lang gamay na traceable to a new owner. So pwede rin yun na RD. So, pwede siya day RD mo. Kung if that's the case na, nadyo kay ganahan nga pangalan ba? So, makaato ta sa DTI, makapangayo tag, kinsay tag iyaan na nga name para maduol na to. Lagi what if gi-close na di ay. So pwede. Oh, inana. Oh. We also follow data privacy here. Oh, so at a certain point, pwede man nato matabangan. Ito kinabiyag yung uban nga kuan kay sila sa pangalan, no? Naging- Kayo gyud is a very important thing to them. Imagine mo na dala it's a name. It's an extension of yourself, di ba? So kuan gyud. Sakto, nindot na. So, ganahan ko mo discuss sa BMBE. Okay. Kay kanunay ko makadungog ani, then I have a friend said nga na ay BMBE. So, Okay. i-discuss ko no na BNB is a Barangay Micro Business Enterprise. Kung ang assets lower than 3 million, pwede siya mo register sa... It used to be with a local government unit. But now it is with the Department of Trade and Industry. That will happen. That registration will happen at the negosyo center. Okay? So, the incentive nga makuha is they can enjoy a tax exemption. Renewable na siya for 2 years. Unya, ang mahimo ni siyang naa siya sa listahan sa DTI, makakuha na siya sa tanang mga pribilehiyo, mga matabakangan siya sa nga madaangay dawaton sa usa ka micro, small, and medium industry. MSME. So daghan tagan sila priority sa mga assistance basta rehistrado sila as a BMB. Important kaayo ang income tax exemption So if na kay business, so mas mayo magpa-register ka as BMB. as BMB. then makabarato ka sa buhis. So, mayo gyud ko magpa-register kay mo pa-register po ta as a BMBE. So, basta di mo exceed og 3 million. Ang, ang capital na siya. So, this is good. Itap siguro ka na mo RD para sa mga mag tuyok-tuyok man ni sa Tibok Cebu ang Cebu Lady Lawyers Association. Daghang kaayo, it doesn't have to be me. Oh no, not you. your office. Makakuan mo sa DTI nga service. Sige. Kaya para kuyog siya ba, ini ka nang mag-discuss me about women empowerment. Kinaman, to empower women, we need to give them business. So, datag DTI nga mo discuss. Diba? So, ma-encourage sila. So, this is really good. Nakahanunan ako project. Next project. So, alright. So, indot kayo no ang atong discussion no niya Lagi. kanang makasave di ay sa taxes, and I think sa PMBA pod naapod siya kanang exemption sa I think sa salary sa ato ang employees, mas di man siguro siya covered sa Ma-exempt sila sa minimum wage. minimum wage. Oo. Okay. So sa mga naminaw, imagine unsay mahatag nga mga benefits sa atong gobyerno kung mo-avail lang yun mo. So Bitaw. magpangutana gyud tay. Abot ninyo sa negosyo center, pangutana pa unsa man yung BMBE, unsa pa may lain ako ma-avail kay para maka-save pa jud ko, para ang tanan nako ang income maadto gyud sa ako ang negosyo, di ba? So nindot Bitaw. kaayo siya nga topic. Tinuod yun na ang istorya ni Atty. Pam, no?
So, Okay. So mag-discuss dita, RD, what if nanami gusto nga name, gusto na mo i-change. Unsa man ang ato ang There's also a process para mag-change. Oo. Pero pwede lagi RD nga Pwede ma-change na to before the 5 years. Before pang expire Ano atong time? usab. Murag imong isurrender ang imong old. Unya mo state ka ang say reason. Na like example, dunay change of ownership. Or namatay ang tag-iya sa o doon na tay proseso na very simple. And I think one of those is if you want to retain the business special kung doon ay deceased ang registrant, no? You surrender the original DTI certificate. Kung gusto kang ma-retain, a notarized affidavit of surrender signed by immediate members of the family. kung deceased, then gusto ka ma-retain ang iyong business name. Unya, ang death certificate. If the business will be transferred to a new owner, a new form signed by the new owner, and ID to be presented. Affidavit of surviving heirs also, mo agree sila nga Nga ihatag. ihatag ang business name. Pero what if, RD, ang case is, kanang ganahan lang ka i-change imong business name, pero dili deceased ang katong registrant. There's also a process, pero easy, you know what, very easy. Ang amog yung kasagaran nga itambag is wait for the 5 years. 5 years. Kapay kay cases anak ka na mag-change o business name in the middle of the 5 year, midstream. So, after 5 years, pwede na nimo i-change imong business name. Diba, RD, i-register, imo mang i-surrender ang imong registration. What if along the way nawagtang ang registration? That will be a little difficult, but the office always has the record. Okay. Masayon gud i-retrieve kung naanay record. Okay. Di ako nahununan affidavit of loss na lang in lieu of the the lost nga registration. Sige. Pero actually, RD, nagplano dyo ko nga mag-ili sa mo ang DTI. Kaya, sa ako na siyang name. So, makaduol dyo kong RD de ani. Yeah. Pero adora mo sa provincial office man god. Tuwa dito ang registration. Plano pa lang. Alright. So, kanang RD, naman tayo mga requirements sa pag-renew sa business, sa business name. Like, after 5 years, kailangan ba to i-surrender ang original or unsay mga requirements in-renew? Okay. Renewal is you just have to pay for ang dalhon nimo ang original certificate unya pay for the renewal fee. Oo. Murag maura man gina siya. Okay. Then, ang renewal fee kay same ra sa katong katong application? Yes, oo. Okay, that's really good. So, at least wala ni increase after kuan. Maybe after 5 years. After 5 years, ni mahal na. Wala siya ni mahal. So, ang ganahan ako yung pangutan na RD is ang katong consumer protection. Okay. Okay, kay kuan siya kanang medyo nahilig man ko kanang kuan online shopping. So, unsay ato ang kung natay mga complaint, ana gapon sa DTI na to kuan ang kaning mga sa online. Registered ba ni sila RD sa ato ang country? Ang online registration yun, taas-taas pag yun og risk diri sa country, diri sa aton. Bali ang the structure, the consumer protection is not yet so in place nga naginahanglan pa mga ganita og mga ahensya nga motabang. So it's not only the Department of Trade and Industry ang mutabang, we have the DICT, we have the NTC, daghang ahensya nga angay magtinabangay aron nga maprotektahan gyud og maayo. But the best protection I would say is really consumer vigilance. Kinahanglang vigilant gyud ang atong mga magbantay gyud ang atong mga konsumidor. So, kanang mga consumer, di lang ta magpatakag, katan mag-order online or discourage ba na nato or dapat imo yung sutaon if kinsa ni siya nga online sa It's the way to go. Wala na there's no way but online. I mean, dili na gyud na nato mapugnan, no? But ang kuang gyud is kung doon na mga track record, o doon na may mga klarong platform. Unya kami po sa mga MSMEs nga among gitabangan,
mga gagmayng negosyante, they like to go online. We have a platform. We have a platform where they can put their product, they can populate it with their products. Aron nga, we can help them promote. Oh, so, usa na siya. Another thing is very much related to online is this kanang scam, no? Di ba? Common man na kaayo. So we have to pause for a few minutes for a break, and then please stay tuned, and we will continue with our very hot discussion regarding scam. Welcome back to Partners in Law. Ako si Atty. Christy Marie Alga ug kauban gyapon nato si RD ug ang atong katapusan nga topic karon kay ang scam. So RD, can you please explain or discuss more about Dakan it? salamat, attorney. So, murag ako may suggest nga idugang ang scam. I volunteer the topic on scam because it is very common. Kada adlaw dunay mabiktima. So, one example of this scam is when you get a text message, sultihan ka nga, this is from the DTI, mao ni na-register ni kani nga promo is registered, dunay registration number. Yes. Unya sa ibutang pa dito unsang syudad or unsa nga provincial office. Unya midaog ka og 1 million, di ba? Midaog ka og 1 million. Ako kadawat sa kuan na. Ako kada adlaw ko dunay makadawat ko og pangutana og liga because our phone is anybody can contact our phone. So so nakadaog ka og 1 million, and then unang catch unsay imong giapilan nga midaog man ka kana. And too good to be true, 1 million for nothing, wala ko giapilan. Second is they usually give a mobile number. You text again, mangayo ka og landline, end of conversation. Wala na. Then sure na gyud na nga scam because we tried. They come up with a landline. They came up with an address, office address, among gipadtuan together sa NBI, non-existent yun. Oo, so usana siya. And then naapog na sila yung mga doon na pa na sila yung mga pamaagi nga mo deposit ka og ani nga account 50,000 before 12 noon or else mawa ang imong daog. O mura ginana dunay deadline. Kaparang magkarakarap. Di magkara-kara ka. Kasagaran ra bagay mabiktima ana is kato na attract kay sa 1 million wa nay panahon ihuna-huna kung insakto ba. Mobayad dayon. There you go. Okay. So na-scam na ka. Na-scam na ka. Ako po nabantay na RD ang uban pod kay para kuno i-confirm kuno ang imong pagdaog, paludon kag 500. Another thing. Dagan kayo na nga style. So ipaload or kini na midaog ka ani nga promo sa tuwa sa Toyota, for example, Toyota in Clark in sa Luzon, imong claim mo dito either i-deliver diri or moadto ba ka, but again can you deposit 100,000 to assure us nga interesado ka before 12 noon. So pag kuha na Santa ana RD kay imo silang pangutan kung unsa ilang landline number. Landline. Second is you ask for the number of the promo permit. You can check with DTI. Because the DTI has a list of promo permits issued throughout the country. Online mag-check ra na namo. Then we always say it's non-existent. It's a scam. Yung magamit para bagid sila pangalan sa abogado. Ako si attorney. Kuya wa. Pangay. Matuhupod sa taon ang ato ang mga Ako sige kung gamiton ako nga. Sikat na dyan kayo. Okay. Nindot man gamiton ang pangalan di kay Google mo. Gawas man dyan tinuod. Sakto, no? So, dili gid magkumpiyansa ang atong mga viewers kung maka-receive og mga ingon Right, anak kadaog mo 1 million. Sakto tong pangutanan ni RD. Ni apil ba day ka raffle? Ngano nakadaog mo kag 1 million, di ba? So, ayaw gyud mo tuog mga ingon anak kay di gid siya tinuod. Or when it is too good to be true, start doubting.
Kanang, sa, tinuod ka, gud eh. Unya, doon na pa ko i-share. Daghan man kay mga tana, mga cousins, or mga iyaan, mga classmates before. Mo reason pa. Instead nga, oy, mao ba, salamat yung gayo. Unya, sawayan lang yun na magbayad. Where ka na Anugunan ba? Anugunan sila mawala. No, it's a scam. Unya, dili day scam. Oh. manghiyawat. Oo, magyawat. So, mao man na ang kasagaran, gyud nga maigo, ning maong scam, mga scam. Pero random ra ba yan ay lansendan og text bisan si Minsa lang no? Ya, kung ikaw kay dalira kay kamuto o or magkarakara din kag Doon na sa scheme nga, I think there's a list or a roll of birthdays ba? It's your birthday. It comes on your birthday. Swerte ka on your birthday. Nakadaog ka, igo gikadayon sa imong birthday. Swerte na kay gani. birthday Mao ko na jud ni. yang akong gipangadji. birthday gift Nung yung tinuod pa jud kay mo assume ka nga tinuod kin igo gud sa imong birthday. Di ba? So magbantay kay di ay ta. So ang atong government no sa atong mga viewers, atong government kibuhat nila ang tanan to protect us. Kung gusto po ta magnegosyo, giduol pud nila sa atong mga munisipyo kung asa ta makanegosyo. So ang sa ato lang pud in town, dili lang pud ta magkuan siguro magpabaya, magbantay ta kung naay mga mangilad kay daghan kayo na sila nya with online text kay dili na nimo makita og kinsay nangilad nimo nya mawagtang ra sila nya pagka pa na lisod na kaayo sa man nimo pag kuan dili na na nimo matrace kung kinsa. So ang kuan siya gusto imong word ni RD na kay viewer o na kay Vigilance. consumer vigilance so natay bag-ong mga terminology karon. Wow. Diba? We always educate consumers. It's a continuing program. May mention man kaganina nga kanang we can work with your group. Oh, sulti man yung nga you go around. Yes, so You can invite us on consumer education, sige, that's good. especially for housewives. Bitaw. Kay ang amo good RD, ang Celia mag-empower me women so amo sang tudloan bawsi, sexual harassment nga. Kana consumer education. Oo nya, usually amo silang amo og yung i-advise ikahuman sa kung unsa man how to empower you dapat magnegosyo ka. So, nindot siya nga, ato Nindot sa siya, dayon oh. butangan o kanang Additional DTI. information. So, kuan gid sila ba, ma-feel gid nila ang pagtabang sa ilang, ma-empower gid nato Yeah. sila. So, nindot sa kaayo no, kaya nga to ang regional director, kay female pod. So, kuan gid siya, Women empowerment. women gyud ta empowerment dito ni. gid siya gyud. So, nindot po niya atong country kay ang mga babae mo makuan jud mabutang gyud in position Yeah, sa unlike other pagdamot. countries. Yes, unlike other It's a big countries. issue. So, usa pa man napamoy mga pangutana Atty. Christy. Sige, I'm open. So, muparto lang mi RD nga pohon, mga ibisa ako sige. dili na kay ka busy gikan sa one trip. So, kay para hopefully sila na mga Mayo na ni sila mo kuan Sige. mo host pohon. Nga before mga anak siguro si Atty. Christy. Mac. Mag, Attorney Mac. Before mga anak kay hapit na ra ba? Hapit na next good. year. Alright. January, February. Okay. So, do you have a last message for okay. our viewers? Incidentally, October is a Consumer Welfare Month. Okay. Oh, so timing Timing tayo. mao gyud nga galison gyud kung balibad ninyo because in fact we would even need more media exposure, more reach to communicate the rights of a consumer. And one of ang theme for this year is the social media ang atong gisgutan, the scam, the online shopping, mao na siya ang theme, how to protect our consumers So, on timing this. jud kaayo. Timing kaayo. So let's make every month a consumer welfare month through your consumer education Para sa inyong ma-increase ang grupo. awareness sa mga tao regarding those issues. Sakto kay RD kay kani sila apti kani sila halos every week ni sila nga nang barangayan. So maybe ato silang i-train para mag-speaker for DTI. Be a good Abogada. project. That can be a good project. Kaning mga
dakan kitag mga bagong abogada niya kani mga millennials kay purpose driven man ni sila. Oh, natay volunteers. I volunteered them. Pwede na mong hatagan ng materials. Maybe you can have some consultation sa office. Hatagan mo na mo og materials. Si RD, may add sa among topics para sa ato ang Consumer, the 8 responsibilities of consumers. With that okay. comes with the consumer responsibilities and the rights. Oh. Responsibility na say right. Perfect. Oo. Doon na gyud. Balance gyud na. Thank you, Bitaw, RD. tinuod. Sige, nindot siya nga project naagit tayo ka na purpose na. Alright. Thank you kayo, Okay. RD. Thank you so much. So, Thank atong you. mga viewers, salamat po kayo. Ako si Attorney Pam Condat. Ako si Attorney Christy Marie Alga. O ako si Atty. Alaine Ligan Osabel. So before ta mo end sa ato ang program karong gabi una, again I would like to thank Attorney Pam, Attorney Christy, RD. Then thank you to CCTN Channel 47 and the management. Then thank you po sa atong cameraman nga si Nilo Cabarles, sa ato ang switcher nga si Brian Incorporado ug sa atong tulo ka operators nga si Banjo Banigid, si Inday Lopez ug si Adrian Amumunpon. Ug thank you po sa atong editor nga si Joanne Lopez. Again, thank you viewers for watching. Then ako mong invite sa pag-open sa inyong Facebook, then like Celia page sa Facebook. And then thank you as well to Cebu Lady Lawyers Association. And once again, I am Attorney Alaine Ligan Osabel. Thank you for watching.